You took my sadness and you sukat pa kani ato, iuban na mo ako. Sukat pa kani ato, iatima mo ako. Bisan pa sa katalagman, bisan pa sa kalisdanan, luwas mo ako. Ang pagkamaayo mo, Jesus, maunon mo gungma nagdasi. Sa imong pagkatao, adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang buktong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundili sa matagpulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko, maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Mayo nga buntag, mayo nga pagiguban. Welcome sa ato nga programang ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ng Dios nga magpanalangin na usab sa ato ang matag kinabuhi. Og dili na to kalimtan mga kaigsuonan ang pagpasalamat, ang pagdaig, ang pagpasidungog sa pagkamaayo sa Dios sa matagusan nato kakinabuhi. Sa atong pagsugod ni mao programa, ato ni nga sugdan sa mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Magampo ta mga igsuon. Amahan namo nga Dios ang magkagagahom. Niya usab kami nagkahiusa sa pagduol kanimo. Niya usab kami nagkahiusa sa pagpasalamat kanimo. Sa mga butang nga imong gisalig kanamo, sa mga buluhaton diin imong gipauswan, sa mga gikinahanglan mga padayon nimong gitagpo, ug ang among gipangayo gihangyo kanimo wala nimo ihikaw. Padayon mo usab kaming gigiyahan ug gipanguluhan aron kami dili mahimong pakyas sa mga plano ug panalangin nga imong giandam alang kanamo. Salamat o Dios nga nining adlaw magmalapuson, magmalipayon, magmalinaw na usab kami. Bantay matagusan namo kakinabuhi sa imong gahom, sa imong gamahanang mga anghel may magatiman sa matagusan namo kinabuhi bisan pa sa ako magigsunan nga nakaron sa naglaing mga lugar, nakaron sa naglaing mga kanasuran. Ipaabot nga to kanila ang imong langit pong proteksyon ug ang imong pag-amuma. Ilang masinatian ining adlaw. Amahan Dios nga makagagahom. Salamat Ginoo nga imo kaming gigiyahan sa imo mga pulong aron kami dili ka malimbungan sa bisan unsang buhat sa kaway. Salamat o Dios sa imuhang pagkamaayo kanamo. Amo kang gipasalamatan nga sa among panag-uban. Imo na usab kami panalanginan sa imong mga pulong nga amo karong makatunan madunggan. Dalaygon ka nga Dios nga mailagatap nagatipig kanamo diha sa panalangin nga imong giandam kanamo. Amo kayong puy-an. We declare blessing o God sa ngalan ni Jesucristo. Jesus name. Amen. Oh, amen. Mayo nga buntag, mayo nga pakiguban. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin kaninyo, kanako, kanatong tanan sa atong panag-uban sa programang ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios magapanalangin kanimo. Good morning sa tanang mga listeners sa FM Station 101.3 nga nano kadiri sa Sitio Kalugtugan.
Maayong buntag, maayong pagpaminaw. Ug sa tanang mga mo replay sa ato nga programa, good morning, ang Dios magpanalangin. Maayong nga pagiguban sa tanan nga nisunod na sa ato nga programa mga kigsunan. Maayong buntag ni John Barolo, maayong buntag ni Modiha Brajon, ug ni Inday Dorlin in Gabo Tinsay. Si Sister Lisel de Loso Sintina, good morning ni Modiha Sister Lisel. Ang Dios pa dayon magkauban magpanalangin. Kumusta mo diha sa kawasan nasod? Good morning Pastor og sa mga viewers. Dalaygon ang Dios sa kanunay. Si Evelyn B. Buhanghang, blessed morning Pastor, himaya sa Ginoo. Hallelujah. Si Orhilis Arnelia Melissa, good morning Pastor, God bless you. Oras ato nga programa alas 6:18 sa kabuntagon. Medyo nalita mga kagsunan sa itong programa. Pero salamat sa Ginoo na agiapunta nakiguban sa ato ang paghisgot o pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Mayong pakiguban sa tanan. Og ako nagtuo na ata kanunay sa mayong panglawas ug labo sa tanan kalipay kalinaw mga pinaka-importante sa atong pagpuyos kalibutan. Og atong likayan ang mga butang nga makapawagtang sa kalipay. Kana bitaw nga mga butang nga mo'y naghari sa kinabuhi sa tao, makapawagtang po nagkalipay. Kana masobrahan bitaw og kaibog tinguha sa mga butang nga muhatag ra pod og problema. Kawagtang gyud nagkalipay. Ang makahatag gyud og kalipay sa tao mga kigsunan, wa gilain ang presensya sa Dios. Ang pagbisita kanunay sa Dios sa Patag Pinoyanan. Og usas mga ilanan nga nakiguban ang Dios sa atong kinabuhi, kana bitaw makadungog tas iyang mga mensahe, kana makabati tas iyang mga pamaagi, ug masabtan nato ang unsa may mga katuyag plano sa Dios nga may tagya sa ato ang kinabuhi. Maayong nga buntag, maayong nga pakiguban. Kumusta mo mga kaigsuonan? Kung doon na mo yung mga prayer requests, ipadala ra gyud na diri sa ato nga programa kay ang Dios magatubag ug magatiman sa tanan. May buntag, maayong nga pakiguban ni Inday Dorlin in Cabo Tinsay. Request awit makalangit susiha Ginoo ang kasing-kasing ko. Si Mel Sabroso, good morning. Maayong buntag kaninyong tanan. Akong tagaan og pagtagad mga kaigsonan ang request dire awit makalangit susiha. May buntag may pagpaminaw ni Madeline Ihida Antonio Bundaon. Mayong buntag Pastor, salamat sa Ginoo sa lain usab nga adlaw nga iyang gihatag kanato. God bless you. Salamat kay sa Ginoo. God bless natong tanan. Og Pastor Carmen Mahilong Bantigi, may buntag nga nanukad siya sa Sudlon 2, Cebu City. May buntag ninyo diha Pastor. Si Glory Donaire Fortuna, good morning Pastor. Ug sa tanan nga naminaw karong dalaygon ang atong buhi nga Dios. May buntag maayong pakiguban sa tanan nga mga listeners sa atong FM station 101.3 nga nanukad diri sa sitio Kalugtugan. Puti ako ugaksun mo, ikaw ang akong gitinguha ug ipangandoy Ginoo sa makausa. Good morning sab ni Sister Gina. Good morning Sister Gina. Kumusta mo diha? Dahil atong gipasalamatan ng Dios sa atong mga hangyo mga pag-ampo sa Ginoo. O ako nagatuo nga wala gyud tay gihangyo nga wala niya kana bitang matagad. Ang tanan gitagad o gitubag yun as Ginoo. Lamang dili na to kalimtan ang mga gikinahanglan mga kaigsonan nga kana bitang kinaiya nga angay natong batunan, paharion, kana bitang pagkamapailubon, pagkamapobsanon. Kay maunay hinigiban mga kaigsuonan aron makahulata sa tubag sa Dios, aron kana bitaw nga mudawat ta sa tubag sa Dios,
Kay doon naman ko ito bagyod ang Dios sa dihang mo ampo ta. Doon ay tulo ka pulong nga giklaro gyud sa Biblia. Sa mga pag-ampo sa mga tao, diin gitagaan gyud og pagtagad sa Dios. Ang tubag sa Dios pwede siyang moingog oo. Pwede po siyang moingon nga hulat lang. Pwede po siya moingon nga no, dili. Kay ang Dios mga kaigsunan nga atong gialagaran, Dios manggod siya nga nagsusi og nasayod unsay mahitabo sa unahan kung ihatag niya ang atong gipangayo. Doon naman goy mga butang nga atong gipangayo mga kaigsunan nga manunuunay makababag sa atong pag-alagad sa Dios. Ug tungod sa iyang paghigugma o pag-amping nato, dili ta niya pasagdan, mao na nga dili niya itugot ang mga butang nga makadaot og makapahilayo lang nato kaniya. Mao na nga kung unsa may mga butang nga atong gipangayo nga wala ni ihatag, thank you Lord. Pasalamati ang Dios. Kay mo nay giingon nga dako kay grasyon ang Dios nganong wala niya na ihatag. Ang akong i-advise mo ni, kung doon na tayo mga butang nga ipangayo sa Ginoo, laluman na to ang atong pagpamalandong kapag pagkisusi niini. Aron sa ingon, ihatag gayud sa Ginoo ang atong mga gipangandoy. Unya di apoy mga tips no nga angay ninyo nga buhaton sa dihang mangayo mo. Kung mangayo mo sa kabutang, kinahanglan i-prepare una nimo ang imong kaugalingon. Bansayon usa nimo ang imong kaugalingon para ni anang butanga. Kung ma-manage man nimo ang imong panahon, madumala ba nimo ang imong kaugalingon kung na moabot na ng butanga? Kay basi og dili na nimo madumala ang imong kaugalingon kung moabot ng butanga imong ipangayo sa Ginoo. Mahimo nga makadaot na nimo. Kung dili na nimo madumala og ma-manage ang imong kaugalingon, labi na kung ang imuhang time imo na nang mausikan. Paninglan pud ka sa Ginoo sa panahon nga ikaw matubang. Mao na nga kung doon na kay gipangayo mga kaigsuonan, dapat bansayon andamon una daan atong kaugalingon para madumala nato sa insakto nga paggamit ang mga butang nga atong gipangayo. Kung ang kung dili butang relasyon mga kaigsuonan, like example, ang babae gusto nang magminyo, dapat prepare ang babae sa lalaki nga iyang pangayoon. Maingon pod ang lalaki mga kaigsuonan kung nangayo sa Ginoo og pangasawon na. Kinahanglan prepare pod mga kaigsuonan ang lalaki kung moabot na ang babae nga iyang pangayoon sa Ginoo. Mao gunay pinaka-importante mga kaigsuonan. Kinahanglan kanunay tang prepare, kanunay tang andam sa tanang panahon sa mga butang nga atong pangayoon sa Dios. Sa relasyon nga ato ang hangyoon sa Ginoo. Kung andam na bata, kay kung dili ta andam mga kaigsuonan, makapuliki ta ana. Kanunay ma-assured ang ato ang paggamit sa panahon. Daghang mga buluhaton nga mababagan, daghang mga trabaho diha sa pagpangalaga nato sa Ginoo nga babiyaan. Mao na nga pasalamatan nato ang Dios sa mga butang nga gihatag sa Ginoo sa ato ang kinabuhi. Kay nakita sa Ginoo nga mao nay ato ang gihatag na sa Ginoo kanato, kay mao nay iyang nakita sa atong kinabuhi nga kakayanan, no? Na-prepare ta, nasangkapan ta. Sa ako nabitaw giingon kaniadto akong mga wali, nangandoy kag kwarta, tan-awa pod og pila ra ka, pila ang gidakon sa kwarta nga kaya nimong dumalahon. Kay pasig matingala ka nga nangayo kag kwarta ina ang gidakon, unya wala ihatag sa Ginoo. Kay kung ihatag sa Ginoo ang gidakon sa kwarta nga imong gipangayo, malayo noon kaniya, mabisi hinuon ka. Imbis ang Dios ay imong maalagaran, kwarta na noon ang imuhang mahalaran, mahatagan sa tanan nimong kusog. Muna nga kung nangayo ka sa Ginoo og kwarta, i-bless man gyud ka ba? Walay dili ihatag sa Ginoo. Kana kung andam na ka, sangkap na ka, makadumala na ka, kumbaga makamanis na ka.
Mo nang ayaw kaguol kung wala ihatag sa Ginoo ang gidak-on sa kwarta nga imong gipangayo. Or kaha na akay gipangayo nga kwarta o niya wala ihatag sa Ginoo. Kay doon na di isay pinakanindot nga mga pamaagi nga siya ang mahimaya, siya ang imong mapasalamatan. Usahay mga kaigsuonan nang andoy tag kwarta nya wala ta kahulat sa pamaagi sa Ginoo na pugos tag pangutang. Unya ang imong gipasalamatan katong imong giutangan. Ang problema ini naman pugbayranan. Mura pagbawion nimo to imong pagpasalamat, labi na kung sige na kang paninglo. Sa paghula maayo kay ang atong smile. Thank you kay sir, thank you kay ma'am. Sa dihang gipaningil na, grabe sa iyo hapong maningil. Nawagtang ang pagpasalamat. Muna nga sa ato ang pagkinabuhi sa kalibutan bitaw. Itudluan man gyud ta sa tanan nga. Gitudluan ta sa Ginoo sa tanang bahin sa atong pagpuyo sa kalibutan. Usa sa pinakaimportante gyud mga kaigsuonan nga atong batunan kana bitaw pagkamadinawaton. Kay makapasalamat man gyud ta sa Dios kung kana bitaw ready ta nga modawat sa usa maihatag ipiyal sa Dios atong ginabuhi. Lalayon ang Dios mga kaigsuonan nagpahinumdum siya sa ato ang pagpuyo sa kalibutan kung unsaon kita makapadayon sa pagpasalamat o pag-alagad kaniya. Maibuntag maipagpaminaw ni matod pa ni Pastor Carmen Mahilo, maimbutag Pastor Gideon kaayo og katahom ning takna sa kabuntagon. Makapaminaw na sab kita sa mga mensahe sa atong balaang Dios. Shout out sa kadlas no, si Gian Sampero Chukiro, maayong buntag Pastor, maibuntag ninyo diha Sister Gian Sampero Tokiro, na ako'y classmate sa unang Tokiro. Si Marley Odabre, good morning Pastor, og sa tanang mga naminaw request song pagkagising sa umaga. Sige, ato ng Tagalog pagtagat ang imuhang gi-request nga pagkagising sa umaga. Hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, dawata ang mga halad ko. Atong Tagalog pagtagat awit magalangit pagkagising sa umaga. Pagkagising sa umaga, Jesus, ikaw ang nasa isip. Kaya ang buong katawan ko'y punong-puno ng pag-ibig. Katawan ko'y napapahinda, puso ko'y umaawi. Ang mga paa ay sumasayaw sa tugtuging matalangin. Samtang manamalandog ko mga kaigsuonan, nganong kinahanglan tang madinawaton kay naamanggoy mga gipangayo nato nga murag wala nato kinahanglan na sa atong nahuna o sa atong panabot, pero mao day ito'y pinaka-importante. Like example mga kaigsuonan, kana bitaw nga usa ka pagkaon, usa ka kana bitaw nga isupply nato sa atong lawas na ay pagkaon or ilimnon nga wa gyud lami bitaw. Mura og kanang dili kaayo nato mabati ang lasa. Unya daghan kaayo nga pagkaon or ilimnon nga or palainiton nga lami kayo. Murag kumbaga sa lain nga pinulongan makaadik. Murag mangita ang imong tutunlan, mangita ang imong lawas, pero makadaot diay. Muna nga kinahanglan madinawaton gyud ta. Sama sa ako ang gina-advise no, matagbuntag kinahanglan maanad nato ang atong kaugalingon sa pag-inom og init-init nga tubig. Kanang dili init kaayo nga makapasok na po sa imong dila sa imong tutunlan. Kanang igo ra gyung kanang mga ladok nimo na dili pod masakitan imong tutunlan. Batasana na kay muingon gyud ko nga makapasalig gyud ko anak mga kaigsunan makahatag gyud nagmaayong panglawas unya wa gyud nay side effects. Nya wa po kay gasto, no? Basta sana na kamong mga mama diha, kamong mga papa diha
Undangan na ninyo ng pagsigig inom og kape nga daghan kayong isagol. Daghang klase nga kape mga kaigsonan nga akuyawan ka mura nagagmalisang. Wa na side effect na to sa imuhang siginom. Na ako'y listener sa Onas Love Radio mga kaigsonan. Lipay kay ito siya nga nakabisita siya sa prayer house diin ko gibutang sa Ginoo sa una. Ni testimony gud siya. Usa siya ka security guard, may buntag di ay sa tanan mga security guard, may buntag ninyong tanan no? May buntag ninyo diha. Ingon siya mga kaigsuonan, pagpaampo siya. Pero nga isag pasaylos Ginoo. Siya nga magpaampo ko pastor pero una mga og pasaylos Ginoo kay nakasabot ko sa imong giwali. Sinani magod pastor. Ang akong trabaho security guard pero karon wala na ako mag-security. Inaani magod nang nahitabo. Streeton magod na ako. Ang ako ang duty 24 hours. Mura og kanang usa ka adlaw, usa ka gabi isa sa pulihan. Karon kay naa sa mga kauban dili man mo kuan kanang dili mo puli ba. Mapugos taon siya bantay pod sa iyahang kuan kanang iyang gibantayan nga lugar. Kay security man siya. Adjutihan na lang po niya. So moabot na og 48 ka oras. Nya wa gyud nay tulganay. Aron dili sa katulog mga kaigsunan. Inom siya og kanang pure good kaayo nga coffee stick. Sige na niyang giinom, sige giinom. Mahaw paniudto. Panihapon kaon sa kanon pero kung dukaon na siya, inom na siya og kape. Mga kaigsonan, nadugay niya nga inom ato. Nabatasan na noon niya pag-inom mga kaigsonan. Dili naman siya kaayo kaginhawa. Di na kayo siya kaginhawa. O niya, pa-check up sa doktor. Pag-abot sa doktor, tagaan sa laboratory. Dito na diskubrihan nga buslot yang kasing-kasing. Isa, mangayo ko sa Ginoo og kapasayloan pastor kay sumala sa imuhang wali ako nasabtan nga kining atong lawas gisalig ni Ginoo nato gipadumalan ni gipaatiman ni pero atong giabusaran ato ang kana bitang mura og gipugos nato atong lawas nga pwede ra man gud dili nato pugson pwede ra man gyud natong i-relax sa trabaho at imanon ra man gyud tas Ginoo. Usas mga hinungdan man gud nganong pugso nato tong lawas, mura bitaw gipaantos nato tong lawas. Wala lang nato mabantay. Tungod kay naatay mga butang giapas. Mura ba naulipon og didto na noon ta pag-ayo nakaalagad sa butang. Insa mang paampo ko nimo pastor niya ngay pagkasaylos Ginoo. Salamat sa Ginoo brad nga nakasabot ka. Kay usahay manggod nga sige tagpangayo sa Ginoo ug maayong panglawas. Murag giilad ra pod nato ang ato ang kaugalingon sa pagtuo nga atimanon tas Ginoo nga ato ra pong giabusaran ang iyang pag-atiman. Sige ta og pangayo sa Ginoo Lord tagay kog maayong panglawas. O niya wala nato dumalahag tarong atiman ang atong lawas. Murabag kumbaga gibugbog nato atong lawas, gikulata pag-ayo nato ang lawas diha sa trabaho. Unya moingon ta Lord, tagay kog maayong panglawas kay para makapadayon ko sa trabaho. Uy kanang imuhang trabaho mao nay ningkulata sa imong lawas. Mupadayon pag pagpakulata ang imong lawas. Daghang kayo mga tao nga wala kayo makapamalandong. Grabe ka sobra paggamit sa lawas alang sa trabaho kay ang giapas lingin og kwadrado. Sweldo na ay overtime, malipayon kayo. Agrabiha gyud ko gihana. Naamay overtime. Inigdawat dago kang sweldo. Pero wala ka bantay nga dito na muuli sa lawas. Muna nga sa alang sa tanang mga security guard no. Kanang be contented. Para ma-manage ninyo ang inyong kaugalingon, kinahanglan kontento mo. Kay una sa tanan makapasalamat pa mo sa Ginoo
makahatag pa mog panahon sa Ginoo. Oh, tanang mga dili lang security guard. Unya kato mga kaigsuonan, ako gito siyang gikuyugan. Kay mao magyunay anaa sa akong kasing-kasing. Kana bitaw mga tao nga kanang muhangyo mga kaigsuonan alang sa ilaha nga kaugalingon. Malipayon gyud kong mukuyog. Kuyugan ako siya, nya ako sing giingnan nga kanang panimbaw niya para madugangan pagud ang imong makatuna. Nimba siya. Yan eskwela pag isang bisik pastoral. Unya pila ka Domingo mga kaigsonan, maglison na siya ginawa. Unya nakasimba pag ito siya, pero anang simnahon na namatay na siya. Muna nga ang atong lawas, kanang imong lawas nga gidaladala, ayaw lang na atiman na pinaagi sa amin, sagaran manggod sa tao mga kaigsunan, giatiman ang gaatiman sa amin lang. Na bisag pertinang itumag mata kay walay tulog tarong, tabon-tabonan yun taon para ruing nung gwapo-gwapa. Kay grabe na kasubra paggamit sa lawas. Uga na kaayo ang panit, lagom na kaayo ang tabon-tabon. Gamiton yun ang kwarta para anaay kwarta na nagtrabaho ato ni paninduton. Usay pa inunduton nga imo man nang ginailig patay. Awarago ng matay, lagom kay ignaong unya. Mayong anala patay na gyud na kay lagom na. Kuanon gyud, kuanon dito sa Balsamar, tarong-tarongon para nindot tanawon. Wa kay nato mabantay mga kaigsunan. Nga ato ang lawas, grabe na, gikulata na pag-ayos trabaho. Unya, sigig pangayo, Lord, mangayo ko ni mo og kuan, maing panglawas. Pastor, paampo ko nga maayran to aglawas. Paampo gani kag maiglawas, taro nga paggamit ang imong lawas, dili kay imo punang abusaran. Sige og pakulata ang imong trabaho niya mga kag maig panglawas, wa ka na malipong. Kini nga tong programa mga kaigsunan, prangka kaayo ni nga muhatod og mga mensahe kay mao nay gikinahanglan sa ato ang kinabuhi karon. Ang ato karong hisgutan mga kaigsunan kining bahin sa tao nga bahin sa tao or bahin sa pulong pagtuo. Tanan bang tao nga nagtuo makasulod og langit? Kana kuno sa atong hisgutan mga kaigsunan. Para nimo, naminaw man ka sa FM radio, naminaw man ka sa ato ang programa aktual diri sa Facebook Live ang pulong mo kinabuhi ko. Kanang una-una ako no sa makadaghan. Og pwede bang mohatod ka diri sa og tubag? No? Pwede kang mo message para masayod pugos imuhang tubag, para masayod pugos imuhang naas imong nauna. Kay ang Dios ra may nasayod sa una-una nimo ug sa imong kasing-kasing. Si Nars Boyan malagi pastor. Sa man ni malagi. Gitugtungan murag muhangyo aron mobayad apan salamat sa Ginoo kay di kita mangutang. Wow, no? Pagpakan na Ginoo pagkanindota. Pwede request awit makalangit pagday nga tinud-anay gikan ni Pastor Carmen. Ko sa ning pukusan ang mga kuan katong alang sa mga nag-request, no? Fokus ta sa paghisgot sa pulong sa Ginoo niya muhatag sa kog panahon sa inyong kuan. Mga message. Si Bergie Cadelina may bundag, si Merla Im Idoyan may bundag. Request angayan. Si Lorna Serdon San Juan may buntag mi medalyo good morning from Davao. Ato mga kaigsunan sa Davao, no? Grabe ka mainiton nga nagsunod sa itong programa kay gibless sila sa Ginoo. Si Numalin Alpuerto Katakutan, good morning Pastor Gideon, thanks God nga naka-live na pod ka. God bless you always Pastor, your family. Si Nicole Fernandez, good morning Pastor, request kog song ang pulong mo kinabuhi ko. Muna itong gigamit nga intro. Si Jong PG Gatab, good morning Pastor, God bless from Imelda Sambuanga, Sibugay. May buntag ninyo diha, no?
Si Rupino, may buntag ni Rupina, may buntag ni mo diha, sister. Kumusta mo diha? Ang Dios magapanayon panalangin. Si Ma Asuncion Cabrera, maayong buntag pastor. O niya, shout out sa akong mga silingan, Roloma family, may buntag mga Roloma family. Og sa akong bana si Dandan, og sa akong mga kauban sa trabaho na minaw karon from Bohol. Oy, may buntag ninyo Jija sa Bujol, no? Bohol mangyapon, murag na over na po ning ako. Si Hervey Ramis Espinosa, good morning. Sister Arlene Inot, may buntag. Pastor Renato Inot og ti Sister Arlene Inot. No, salamat kaayo sa Ginoo sa tanang mga milagro, tanang panalangin nga gisalig sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Congratulations kanatong tanan og kaninyo. Sinilo Mabasa, may buntag. Joy Palacio Paradero, si Wilda Cruz pero may buntag. So alang nimo mga kaigsonan, samtang naghikay-hikay ka diha, relax lang gud. Ayaw lang kaayo kanang murag ka og gigukod. Relax lang sa imong trabaho. Kay ako na nang naagian mga kaigsonan, murag ko ginaputlag ikog nga haskang pagkadaghan ng trabaho. Dito ka sa syudad mga kaigsonan, speaking ministry, grabe gyud. Kaingon ko nga, di na nako mahimo ang ako nabuhat kani adto man. Sa ministry, nag-edad kog 20, nag-edad kog 30 mga kaigsonan. Grabe trabaho sa ministry. Muna nga giatiman ta sa Dios, gipangga ta sa Ginoo. Iyatang giunhan kanunay og mga pamaagi para ang ato ang padulngan sa ato ang kinabuhi kanang hayahay ba, nindot kaayo nga magkataas atong edad, magkatigulang mga kaigsunan nga nagkahayahay, dili kay nagkadako nagkataas ang imong edad nagkalisod na noon. Sa pa may imong ilihok nganong nagkalisod kay dito pa lang sa batanon pa giusik-usik ka na ang panalangin sa Dios. Giwaldas na. Wala gamita ang kusog, ang kinabuhi sa paagi nga mahimaya ang Dios, malipay ang Dios. Gigamit ang kusog, ang kalig-on sa mga butanga, mulabay lang. Nindot bitaw kung mukugi ka pag-ayo kanang pagpangalagad sa Ginoo. Pag matinud-anon sa Ginoo kay muani mangguga og maayo. Pero kung maningkamot po ka, muwadwad kag mangayo, trabaho, busy pag-ayo sa mga butang imurang biyaan, doon na po kay maani. Pero dili maayo, kalisod, kaapiki sa kinabuhi, inig kaidara na. Kay usahay manggod ang tao, malimot manggod. Gatuo man ang tao nga di siya matiguang. Isa man siya makapangatikod nga, oy, senior citizen naman di ay ko. Tinuod na mga kaigsuonan. So ayaw mo kalimot sa atong hisgutan. Alang nimo, una-una apod panagsa. Ayaw ra pod og pagkaniat mga kaigsuonan. Ang uban po na sobrahan po pagkinuktok. Pamalandong ini. Alang nimo, tanan bang nagtuo malangit? Kay kasagaran mangong kilalisan nga pagtuo ra gyud, maluwas na ka. Hawa may problema nga maluwas kag di. Ang importante diha mga kaigsuonan, kay gilalisan man gud nga kani nga kaluwasan pagtuo ra gyud. Human naman ta giluwas sa atong Ginoong Hesus, di naman naangay lalison. Human na ta giluwas. Human naman ta giluwas. Ang ato rong tutukan pag-ayo, kining kaluwasan nga ato ang nabatunan, makapadayon ba ta diha? Unya ikaduha gyud kanang number 1 tinuora. Makapasulod ba ang atong pagtuo sa langit? Maunay angay natong tutukan ug angay natong pamalandungan ug samtang nagpitok-pitok ng imong mata ron. Nagpitok-pitok bitaw kanang ang uban manggod magka naay problema mga kaigsuonan haskang lalo magpanguna-una. Wala na kaayo niya maipihi kung pila na siya kapamilok.
Kay grabe na kayo ang pagpitok-pitok o pagpamalandong paghinoktok. Ayaw lang ninyo sobrahe. Okay naman ang mamalandong ka pero kanang okay man gyud nang mamalandong pero ayaw ra gyud pa sobrahe. Kay mura ka anag kanang mura ka anag mura ka gidapugan og langit. May buntag maayo nga pagpaminaw. Mohatag sa kog panahon ha sa inyong mga mensahe kay basig na ade ay ni message dire mahitungod sa kuan. Pangutana natong tanan bang nagtuo makasulod og langit kay ikaw tuo biya ka. Nabi kay pagtuo. Ako nagtuo sad ko. Imong mga kaila, imong mga friend nagtuo sad na. No? Daghang kayo mga tao nga nagtuog Hesukristo. Usa na ka. Si Alex Ganso Uma, good morning Pastor, watching from Sierra Bulyones. Uy, maibuntag ni no si Alex Ganso. Dapat sa tao kontento pero tungod sa gukod sa panahon nag-apas lagi. Gukod pud ang panahon apas gyapon. Murag maora man gyapon apas o gukod. Murag dili dagoy ni gukod. Kay kanang gukod og apas murag kauban ra gyud no. Si Gina Piña, good morning Pastor. God bless po, watching from Cavite. Magandang umaga sa iyong lahat dyan. Mga Cabitinyo dyan, magandang umaga. Ang Diyos magapanalangin. Kailan rin yung Bisaya, no? Si New Edgar Sumampong, may buntag, si Nars Boyan, pwede request awit magalangit. Pangalan mo, Jesus. Complete sa tanan imo compose Pastor. Unsa man ni pangalan mo? Isus, kompleto sa tanan. Katong diha kang Isus wa nay pangitaon pa. Sige, ako ra nang kantahon siguro. Pero kay gadagan man ni ato ang oras ato sa ning dali-dalion. Si John Romano. Morning Pastor from Panglao. Oy, maimbuntag ninyo diha. Bul gyapon. Si Jerber Remis Espinosa, good morning Pastor Candelario. Good morning. Atong pagkusga no, siyagit na itong kadali. Good morning po diho. Pagkanindota no. Si Sasi kundi maayong buntag Pastor, padayon ko sa ampo ako. Sige ato ni nga i-screenshot no. Karon Sunday kuyog iya mama og duha ka igsuon, salamat sa pag-ampo. Lampuson og protection. Heavenly protection. Si Regina Fortuna, good morning Pastor. Oy, may buntag. Si Lorimin F. Canopin, God bless, may buntag. Si Vivian, may buntag. Arlene Inot, Pastor. Amin, Pastor Gideon, maayong buntag, maayong tanan. Ni Pastoras Russell. Makabisita ra mo diri, Sister Arlene, og ni Pastor Renato. Bisita ra mo gyud diri. Si Lia Asib, si Dong Raymond Candelario, may buntag ninyo diha dong. May buntag og kita na ta diri sa Disyembre. Si Regina Oporto, good morning. Kung nagtuo ka sa Ginoo unya ikinabuhi nimo ang tanang sugo nga gibilin diha sa balang kasulatan, unya pabilin lang gyud ta sa Ginoo. Munang malangit gyud ta, no? Munang niingon si Jesus Christ diha sa Juan 15 man na, no? Pabilin kamo kanako og ang akong pulong magpabilin kaninyo. Importante gyud nga nagpabilin ta niya. Unya pulong pud sa Ginoo mo'y atong gikinabuhi. Kay mo ingon tang nagpabilin ta unya wala na nato hinultuli pag kinabuhi ang pulong sa Dios, ang pagtulunan ni Jesus askang ilada nato ana. Mo ingon ta nga nagpabilin tang Kristohano, nagpabilin tang followers ni Jesus Christ. Unya suhi na kaayo ang atong binuhatan. Suhi na kaayo atong kinaiya sa kipakita ni Jesus Christ. Mga igsuon haskang ilada na anak yun. Dili gyud ta pailad. Kung moingon ta nga Kristohanon ta, ang atong mga buhat maunay musugilong Kristohanon ta. Dili lang kay ang atong baba. Ang atong kinaiya, ang batasan, maunay musugilon, maunay mo testimony nga sumusunod ta ni Jesus Christ, mga kaigsunan. Dili nato nakalimtan na. Ang pinaka-importante gyud, dili lang kay ang ato ang baba lang manugid, kundi ang atong binuhatan, ang atong batasan, ang atong kinaiya, nga ang mga tawo makakita niini mo ingon gyud nga lahi gyud ang Kristohanon. Buutan, mahigugmaon, mapailubon,
bati man kay ngan sige kag simba unya utro sang way batasan. Unya mo ingon ka nga kami ray malangit. Ay paghilom di oy. Mo na nga Orhilis Arnelia Melissa dili tanan pastor. Matod pa ni Orhilis dili tanan. Ingon dinhi kay ang tao nga tinuod nga nagtuo pastor dili lang na makita sa pagpanulti. Kay ang buhat nga tinuod nga nagsulti kung tinuod nga nagtuo sa buhing Dios atong pakpakan ng Ginoo no. Bago pa gani kong giistorya pero iya dang murag nagdungan mi ani. Gipabati sa Ginoo nga mao na ang istorya, unya samtang ka istorya ko nag-message pod siya pagkanindota no. Confirmation kayo. Makita sa kinaiya kay ma-impact naman ang kinaiya ni Kristo. Kay na ako'y silingan nga dugay na kaayo nagsimba sa Christian Church pero kusog pa kaayong mamalikas. Lala, bantay mo siya. Kamo dihang naminaw sa atong programa ang pulong mong kinabuhi ko pinaagi sa Facebook Live o sa tanang mga FM station. Wala paminaw di mo tarong. Ayaw taon mo patakagamit sa iyong baba kay yung silingan diya hait kay pandungog. Hait kay pandungog. Matod pa sa ato ang igsuon diri ay. Kay na ako'y silingan pastor. Gihunghong siguro ni para dili kayo masakpan ba. Na ako'y silingan diri pastor. Na ako'y silingan dugay na kayo sa pagtuo. Dugay na kaayo nga nagsimba sa Christian Church. Pero kusog kayong mamalikas. Tapos muingon siya nga born again. Born again daw siya. Kay para sa ako pastor, ang una nga mabag-o sa tao nga nagsunod kang Kristo, ang baba sa tao. Baba ko na mo. Dili ay ako mo explain sa ko ani ha. Dili taon baba. Inom sa tag-ininit ka tubig mga kaigsonan na. Purihin ang iyong pangalan magpakailanman. Dakila ka o Jesus. May maguning init nga tubig mo ato ang suyop-suyopon matagbuntag kaysa sagul-sagulan natong mga murag lami nga paminaw sa dila pero makadaot tadi is lawas no. Klarohon rin ako mo advice ko ani nya brother Orhilis or sister Orhilis ba ni sister Orhilis ako lang tikang konon kanang tudlo ag gamay lang kay nalipay ko sa imuha nga kanang imuha nga unang yung mensahe nablis ko ani. Pero ako tikang klarohon diri nga kaning una nga mabag-o sa tao nga nagsunod kay Kristo ang baba sa tao. Kay para sa ako pastor, ang una nga mabag-o sa tao nga nagsunod kang Kristo kay Kristo ang baba sa tao. Ako nang klarohon kay daghan ba kay naminaw. Daghan kay naminaw pilago ni kalibo mga kaigsonan kay naapagod sa FM station unya napagay mo replay. Unya ang manaminaw mga kaigsonan ay naapagyod gibutang nila sa speaker mga kaigsonan gibloto pagyod ang uban no. Kanang mga tao nga nagsakripisyo naghimo ni ana mga kaigsonan aron madunggan ang pulong sa Dios sa ilang mga kailagigala. Ma-bless po na sila sa Ginoo kay nahimo mo na sila nga taytayan. Nahimo sila nga kana bitaw nga instrumento nga nadunggan usab ang pulong sa Ginoo sa ilang mga silingan. Ang tinuod mao ni dili na to kalimtan ang proseso nga gipakita ni Jesus Christ. Sumala sa iyang gisulti diha sa Biblia nga gisulat kini sa mga apostoles. Dili ba taon ang unang mabag-o. Ako ra nang klarohon og gamay ha tugutir ako sa pagtambag anak nimo. Kay kalipay nako ang pagtudlo. Kay matod pa sa Galacia. Ako ni nga hinumduman mga kaigsonan kining pulong nga naas Galacia. Matod pa sa Galacia kapitulo 6. I hope malipayon ka nga modawat ani kay malipayon gyud kong magbuhat ni ini kay mahal ko kamong tanan. Inana ko nga nahigugman ninyo. Dili ta mo pasagdan mga kaigsonan samtang kana bitaw nga kuyog pata. Di gyud ta mo pasagdan. Sa pulong sa Dios kamo gayud akong tudloan.
Sa Galacia Kapitulo 6, versikulo 1, kung doon na kay Biblia diha, basaha. Mga igsuon, kung usa ka ninyo makasala, kinahanglan nga kamong mga hamtong na sa pagtuo, mao'y makapabalik. Sala man ang gisgutan. Moingon siguro kang, wa mo ko makasala. Kana bitang magkasugilon tag dili mao dako biya kay nag-epekto. Pero arita sa panultihon. Arita sa panultihon Arita sa panultihon kay murag bugat ratong Galacia. Arita sa panultihon mga kigsuonan 27:5-6. Sige, aritas 27:5-6. Maayo pa nga badlongon mo ang usa ka tawo kaysa pasagdan mo siya sa nga siya nga maghuna-huna nga wala kagayod magtagad kaniya. Tanawa. Maayo pa nga badlongon mo ang usa ka tawo kaysa pasagdan mo siya nga maghuna-huna nga wala kagayod magtagad kaniya. Maayo ang tuyo sa usa ka higala bisan og nakapasakit siya kanimo apan pagbantay sa halok sa kaaway. Oy, daghan kaayo nga tamis kaayog pinulungan pero hinahinay di ay kang giilad. Mao na nga klarohon lang nako mga kaigsuonan kanang para nimo nga unang mabag-o ang baba. Dili tawo na mo gipakita sa Ginoo. No, ang una yung mabag-o mga kigsuonan, pero process na kapila na magyun ako nagiwali dire. O naamanggoy mga panahon sagnilang, naamanggoy mga panahon nga malimot pahinumduman punta sa Ginoo niya gamiton ra po kong instrumento para di gyud nato kalimtan ang process aron mo abot tas kabaguhan. Inanin, si Jesus miingon, unsay naas atong kasing-kasing, maunay mo gawas sa atong baba. Dili kay unsay naas atong baba, musod sa atong kasing-kasing. Asayop na siya. Unsa gani mo gawas atong kasing-kasing, maunay mo gawas atong baba. Unsay naas atong kasing-kasing ba? Unsay nagpuyo sa atong kasing-kasing, kung dautan yun ang baba. Pero kung maayo ang atong kasing-kasing, maayo yun ang ato ang mga sinultihan oy. Kay maunay giingon ni Jesus nga, unsay naas atong kasing-kasing, unsay naghari niini, unsay nagpuyo diha, unsay nagtingkagol diha sa imong kasing-kasing, mao gyud nay muputak-putak sa imong baba. Grabe no, putak-putak man yun. Buti pasabot kung wala nimo dawata sa hingpit ang ato ang Ginoo, ang iyang mensahe, ang iyang mga pulong, wala nimo paria sa imong kasing-kasing, ang iyang mga mensahe, ang iyang mga pagtulunan. Natural, mugawas gyud na sa imong baba. Kung ang imong kasing-kasing giharian pagdumot, napunos kasilag, napunos kasina, napunos kasuko, ay mugawas yun na si mong baba. Bisa saon ay magpugong-pugong wana, muko ang yun na. Mangita yun naglutsanan. Kung grabe na yung kasilag, kasuko, kumbaga sa binisay ba, high blood na yun ang mga kasing. Awa na mo siyagit yun na. Muingon na, bahalag, makadungog mo nga silingan na mo. Ang mga silingan po, mga kaigsuonan nga Diyos, no, pasiklap na lang. Pabungol-bungol, patikig-tikig na lang. Parang dili gid inana, normal, kisa manggoy, wala makasinati, anak kani adto mga kaigsuonan nga, ako nga klase nga tao, mga kaigsuonan, sama rapod ninyo nga, usahay, kusok-kusok pong maniid ba? Di man gud nato na kalikayan. So, ang dili ba unang mabago, dapat ang ato ang kasing-kasing. So, unsa may buhaton aron mabago ang atong kasing-kasing? Gamito na to atong hunahuna. Unsaon man aron mabago ang atong hunahuna. Kinahanglan maalamon ta nga mogamit sa atong mata, maalamon tang mogamit sa atong dalunggan. Kay ang tigdawat og mga mensahe aron do na tay mahuna-hunaan, kini mang atong mata, kini man ang ato ang dalunggan. Kabantay mo. Kung naa kay barkada nga kanang singkahiro, naa kay barkada nga himalikas, sultihan ta mo, bisan ka na animong bata, makabarkadang himalikas, makabarkadang nagmaldido, matingala lang ka nga, mamisti na imong bata. Kaya nga naman, maumay ilang nadunggan, maumay ilang nakita, bisa saon ni may mga kaigsuran unya, wala ni mo monitora sa ilang barkada, like example, ang imong anak, grabing isuga, ngatso nga grabing isuga. Karon kay lipay kay ka, testimony pa ka.
Mga igsoon, malipayong yung kong mutusugilon, nga gipanalangin ang yung Ginoo. Kaya ang akong anak, lalaki yun. Nga, lipay ko, mga igsoon nga, grabe good ka strong akong anak sa pagpangalagad. Karon, wa day kabantay. Ang mga barkada, bayot di ay. O niya, nahitabo, nagdalang imong anak simbahan. Nakuyawan, ning bahog ang tingog, ni anak ditong, hala oy! Tingala lang ka. Sumauna nga, ang kinabuhi, atong ampingan, una sa tanan, atong mata, atong dalunggan. Uting kayo na to, susiho na to, kung asa na to ni nahatag, asa na to ni nagamit. Kung kinsang mga tao ang ato ang gitutukan, kinsa ang mga tao atong gipaminaw, Dios nun ba sila? Kinsa ang atong ikauban mo, bitaw nang gikumpos yun ako na nga sisos atong higala, pili ang ikauban mo, pili ang mabarkada mo, kay number 1 nga makakuba sa kinabuhi sa tao, barkada. Barkada. Kay ako ang akong papa pastor na tao kong Kristohanon, sa diha nga nagtrabaho ko construction dito sa Las Piñas, naaman ko si Dong Raymond, kauban mami ana. Wala gyoy ampo-ampo ako mong kauban. Permiro mo ampo pa ko. Naapa ko'y Biblia. Nadugay ron kay tudluan naman ko nila anang tungit. Ako mga kauban. Hangtod nga nakakaton ako pagtungit. Karon kay maingon naman sila nga 5-5 lang. Di man po kakatungit og wali 5-5. Ala 5-5 na lang. 5-5. Niabot man murag ni gara-gara masad kay nakakaton hat lagi kay nakakaton. Niabot tag 20, tag 50. Awa naman kabantay nga napildi naglinibo. Aperti na kong hilaka nga kay gisonan. Tahilaka gyud. Tahilaka gyud. Bugat pa kay ning trabaho. Singot pagkaayo niya. Init pagkaayo pay tarong hangin niya. Mapildi kus kalibo. Has kang hilaka gyud nako mga kaigisonan. Nanay mga istorya nga mo na nakagraduate og college. Ng construction ra. Apailo bra kung balik ko ani Ginoo. Balik ko ani Ginoo. Kay perti sakita da kalibutan. Kay ngano man, anong nahitabo man to? Kay wala na ko maampingi ang ako ang igdulungog. Wala na ko maampingi akong mata. Gitutok na ko dito sa tungit. Grabe ra gyud kasayon o pagsusi mga kaigsoon ang mga hinungdan nganong ang tao makasala. Dili na tungod sa tao, oy. Tungod na nimo, wala nimo dumalaha ang imong dalunggan, wala nimo dumalaha pagtarong ang imuhang una-una, ang imong mata, ang imong dalunggan. Kay kun unsa gani ang imong makitaan, kun unsa gani ang imong madunggan, mao gyud mo tisok sa imong nauna. Kung naa gani na sa imong nauna, mo patiguhog na sa imong kasing-kasing, maura po na mo gawas imong baba. So dapat gyud mao bitaw nang bag-uha ang imong kaugalingon, pinaagi sa pagbag-o sa imong baba. Wala siya mag-ingon ana, oy. Muna nga mahal ti ka. Ako dili lang sa pulong nga muingon kong mahal ko kamo. Mahal ti ka Arhilis sa gugmas Ginoo. Dili lang sa pulong. Kun dili ipabati gyud nako nga giyahan ti ka. Kay naside ko nga mugiya pug ka anis uban. Ya lipay kay kung nakasulti ko ani nimo. Kanang ingon si Pablo ang nagsulat ani. Speaking about pag-alagad sa Dios. Roma 12. Diretso tas bersikulo 2. Des bersikulo 2 ni ingon diha, ipabag-o sa Ginoo ang inyong kaugalingon. Unsay pamaagi? Basahagon ng Roma kapitulo 12 bersikulo 2. Ipabag-o sa Ginoo ang imong kaugalingon, pinaagi sa pagbag-o sa imong panghuna-una. So, pinaagi sa pagbag-o sa imong paghuna-una. Ayaw na lang pud ing na Lord, bag-uha ko na ikaw nagamit ang imong nahuna unya. Taro nga paggamit ang imong nahuna. Bag-uha ang pinaagi sa pagbag-o sa imong panghuna-una. Aron masayran nimo ang kabuton sa Dios unsay maayo, hingpit makapahimot kaniya.
So dili basta-basta ang pamaagi aron masayran nato ang kabuton sa Dios, aron masayran nato unsay gusto sa Dios, unsay makapahimaya sa Dios. Dili na basta-basta natong masayran kung dili pabag-o nato ang atong kaugalingon. Ang paagi aron mabag-o ang atong kaugalingon, atong kasing-kasing, ang atong nauna. Unsaon man aron mabag-o atong nauna kung sige kag paminaw anang mga singka diha. Kanaganda yung mga silingan, mga kaigsunan nga kusog maningka, ayaw na lang po na, kuha na, murag sa inistoryan pa, ayaw na lang nang diginota, kuha na lang na, kanang iampo na lang na iampo, no? Kaya kung makadungog ta nga, ay nanugid nga, mo silingan, dugay na kayo nagsimba, sigig paningka ragyapon, sigig ragyapon, pamisti, pamalikas, mo ingon po dayon ang uban nga, priyara po na sa atong silingan dire. Na highlights noon ang pagpamalikas. Mga igsuon mo ni. Kung naamoy mga silingan nga kusog ay mamalikas niya, dugay na kay nanimba, gawas lang sa bag-o pa lang ha. Gawas sa bag-o pa lang. Kay kabalo namang gyud ta, nga diha ta usab ana kinaiyaha. Una gani mo yung mga silingan nga dugay na. Pa-pre-request na lang na diri sa atong programa. Pre-request na lang. So atong nasayran mga kaigsunan mo ni. Dili ba ang mabago? Una, dapat magsugod na paggamit sa atong mata, magsugod na paggamit sa atong dalunggan. That is a process. Mao nang speaking about kabag-uhan, process, pero diha na trabahoon sa atong kagalingon. Tabangan ta, giyahan ta. Mao bitaw nang kita mga Kristohanon, dapat pulong sa Dios ang kanunay natong madunggan. Munang diha sa Pilipos kapitulo 4:8 masiguro na. Ako rang tan-awon mga kaigsunan na kay usahay manggod kita manggod. Malimot manggod da. Pero dili na po nato i-claim kung sige na po kalimot. Pilipos 4:8. Unsay giingon din sa katapusan, mga igsuon, puna ang inyong hunahuna sa mga maayong butang. Mga butang nga angay daygon, mga butang nga matuod, mga butang nga ligdong matarong putli mataho man lang doon. Unya ingon day sa ipakita sa buhat ang inyong nakatunan. Kay kung unsa man koy naas inyong kunahuna, maog yun na inyong makatunan mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Kaklaro anak yun. Ay na ko nang imong kaugalingon, klaro na yun, klaro na. Tinuod biya na. Siya rog pag yun ta kakuha. Una-una, mata, bantayan. Asa gani nato ni gigamit, maunay muhari sa tong nauna. Unya, unsa gani sige una-una, muna atong batios sa kasing-kasing. Mapuno na gani na atong kasing-kasing. Mubutog yun na atong baba. Mangita yun naglutsanan. Kanang imong kasing-kasing, mapuno sa kalipay, makadayag yung nindot rabag kayog dagway kung malipayon. Kabantay mo mga kaigsunan na ay Kristohanon nga pangumustahon nimo. Ingnon nimo nga, kumusta man kasis? May nga, okay ra, pastor, malipayon. Pero makitaan yun na sa iyang itsura. Ingnon yun na nimo, sis, kanang, ay lang god og kataha, ay lang kaulaw. I-share lang god kung naakay kabugatong. Amo share lagi na. That is the, kuha na siya. Kanang, the works of the Holy Spirit. Kinahanglan na akay gitawag, kana bitaw nga, discerning spirit. Makadiscern ka ba? Dili man pug ka makadiscern mga kaigsuonan kon wala nimo pari ang balang espiritu. Parion gyud nato ang balang espiritu. So hinahinay kog aginod mga kaigsuonan sa ato ang gisgutan. Nga kini bitaw daghan kayong gihilalis aning pulong kaluwasan, pagtuo ra gyud. Ato na lang nang ipadaplin. Ang atong sigurohon kanang malangit ta. Magsigig hilalis anang pagtuo ra gyud mo'y makaluwas. Human naman tagiluwas. Lalisan gyapon ng kaluwasan nga human naman tagiluwas. Ang ato rong sigurohon ang pagsulod ng langit. Kining ato ang gibuhat, kining atong pagpuyo, kining atong relasyon makapasulod banig langit. Kanang inyong relasyon diha. Moingon ganit tag relasyon
Yes, pamilya. Maptawag bagyod bang pamilya? Basig, di na pamilya mga kaigsunan. Ang pamilya mo ni, number 1, nahiusa gyud sa Dios. Buti pasabot, kasado. Mao na'y pamilya. Kay ngano mang pamilya, una sa tanan, nahiusa sa Dios. Kay ang wala mahiusa, di gyud na matawag pamilya. Murarag pamilya, pero ang tinuod, kabitra. Ang pangutana, ana, makasuod bag langit tungod kay nagtuo siya? Ang mga tao nga nagtukod og simbahan, siguro ang uban mayong, Pastor, mosulod yung naglangit. Kay pagtuo ray makaluwas. Mantang maglalis anang kaluwasan, ang ato karong gisgutan, langit naman. Dugay ra kay nahitabo ng kaluwasan. Langit na. Kay maunay, wa pa mahitabo. Kanang kaluwasan, mga kaigsunan, gibuhat naman ni Jesus Christ. Humana. Ang ato karon mga kaigsunan kos Ginoo, panglangit na ta. Langit na tong katunan, sigurohon, kung sigurado ba tang malangit. Kanang imong pagpanarbaho diha. Base og, sige ra na og, pangawat og oras. Sige kagdawat og sweldo, walay aging tarong. Unya, malipay ka og overtime, sa trabaho wala daytoy gi-overtimean. Unya, may ka mo sulod kag langit, pagchor di ay. Tarungan ng imuhang kuan diha. Pagtuo basig, musiga na lang ng imong mata nga, inigtanaw nimo dito sa libros binuhatan, na dito imong ngalan. Singgit ka dito maayo, na langit, yun di, langit. Di apa may libros binuhatan. Dito kusog kay kang mangawat og oras, kusog kay kang manglimbong. Nagdakol-dakol rin ka dito. Papason tong imuhang ngalan sa libros kinabuhi. Nganong mo yung kung musiga imong mata, impis langit, imperno di ay imong padulngan. Munang dili mo sugot ang Dios nga mo na may tabo imong kinabuhi kay love ka niya. Mo nagigamit kay instrumento kini atong programa. Ang pulong mo kinabuhi ko. Para sa atong kinabuhi, mahanay og walay laing mahimaya kundi lang Dios. Hinumdumi sa tanang panahon, ikaw ug ako giatiman tas Ginoo. Hinumdumi sa tanang panahon, wala mo biya ang Dios sa imong kinabuhi. Ang iyang gugma wala niya ilayo. Ang iyang pag-atiman o ang iyang pagtagad, wala niya ihikaw. Sikat pa kani adto mga kigsuonan, nga dito pa ta sasabakan sa atong tagsa-tagsa kainahan. Hangtod gipahimugso ta, wala man tuod ta. Masahid ang unsa katinud ang atong kahimtang, kalisod nga atong laagian. Pero hinumdumi, bisag unsa pa na kalisod mga problema pagsulay, hinumdumi wala ka biyai sa Dios. Giatiman ka sa Dios, giubanan ka sa Dios mga kaigsuonan, inana ka takahigugma, inana takalab sa Dios. Mga kaigsuonan, hughangtod karon, human nga gibuhat ni Jesus ang tanan, aron ikaw ug ako makalikawas sa sala, makabatog kaluwasan, gigiyahan ta aron sa langit kita mag-uban, ikaw ug ako magkita-kita ta dito nga magdaig sa Ginoo mga kaigsuonan kos Ginoo. Munang kung nagtrabaho ka, trabaho ang imong trabaho sa paagi nga maalagaran nimo ang Dios. Munang niingon si Apostol Pablo mga kaigsuonan nga bisan unsa imong buhaton, buhata sa pagpasidungog sa Dios. Buhata nga sa paagi maalagaran nimo ang Ginoo. Ayaw pangilad, ayaw panikas, ayaw pangawat bisan gamay lang oras. Ayaw pag-ingon gamay ra pastor, kanang gamay mo dako na timan ina. Pero kung wa gyud gamay nga pagpanikas, wa gyud mo dako. Mga igsuon, kung nagnegosyo ka, ayaw kana bitang, ayaw nang sobra-sobra, kanang insakto lang. Kanang dili ka malkansi, dili pun malakansi ang imong customer. Timan bulahan kayo nga ikaw ang naghatag kaysa ikaw ang gihatagan. Bulahan kayo kanang ikaw ang nanghatag kaysa ikaw gihatagan. Kay ang tinuod kung ikaw gihatagan na akas kalisod. Pero kung ikaw ang nanghatag na akas panalangin sa Dios, naguban kanimo ang Dios. Munang bless kaayo ko nga mga kaigsuonan nga musulti kanimo. Bless kaayo sad ka nga musulti o musugilo ni ining katusuban.
Kay maunay ilhanan nga ikaw tinuod nga nahigugma og dunay pagpakabana sa mga tawo nga gihigugma samahan. Mga igsoon, wala na tay laing buhaton o paningkamutan. Mao ang pag-amping o pagdumala sa atong kaugalingon. Kay kini may katupusan kinutuban ug ikaw ug ako tagsa-tagsa kakita mo atubang. Mga igsoon, higugma ang imong kaugalingon. Kay maunay imuhang pattern, maunay imuhang suhiranan, maunay imuhang sundanan sa paghigugma sa imong sigataw. Ingon si Jesus, higugma ang imong sigataw sama sa paghigugma sa imong kaugalingon. Ayaw ilada ang imong kaugalingon nga moing kang nahigugma kas uban apan wala nimo tarunga pagdumala ang imong kaugalingon. Tarunga pagdumala ang imong pagkabana. Tarunga pagdumala ang imong pag-asawa. Tarunga pagdumala ang imong pagkakristoano na tubangan sa Dios, mga kaigsuonan. Kay ang gugma sa Dios hangtod karon wala ilayo niya kanimo. Ang iyang presensya wala niya ihikaw, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Niya natas katapusang mga adlaw, niya natas katapusang mga panahon. Kinahanglan seryosohon nato ang atong pag-ila sa Dios. Kinahanglan seryosohon nato ang atong pag-alagad sa Ginoo, mga kaigsuonan. Ayaw padala sa imong makita sa mga butang nga mulaglag lang sa imong kaugalingon ditos ka imperno, mga igsoon. Mahal ko kamong tanan. Muna nga malipayon kong nakiguban kaninyo. Uban akong asawa, gi-arrange na mo ang trabaho. Ang akong asawa nag-atiman sa among duha ka anak. Siya ang tiglungag, siya ang tigluto, siya ang tigplansa niya tanan. Ako, ang akong naong na aninyo. Kay mga alagad, Miss Ginoo, ug dili lang kay kami, pati kamo. Manang bless kayo ta. Nga bisan inani ang sitwasyon, wala ta magkuyog, wala ta magkita. Apan nag-uban ta diha sa pulong sa Dios. Giatiman ta sa Dios, mga kaigsuonan. Ako mga pagdasig mao ni. Tarunga ang imong pagpanarbaho, tarunga ang imong pagnegosyo, tarunga ang paggamit sa imong lawas. Ampingin na, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Nya ikinabuhi pag-ayo, ikinabuhi ang pulong sa Ginoo. Kay dili kaluwasan ang dapat talisan, kundili ang pagsulod sa dapit sa langit nga iyang giandam alang sa tao nga mingtuo sa iyang ngalan. Mga igsoon, yes, doon ay mga panahon nga dili ka kapugong sa imong kaugalingon kung doon na kay mga grabing kabugaton. Dili na kakapugong, mga kaigsuonan, kung puno na ang imong kasing-kasing. Pero dapat dili maayo, mga kaigsuonan, nga itong kasing-kasing mapuno sa kasuko, kasilag, uban pa. Doon ay pamaagi ang atong Ginoo. Para dili ka mapuno sa unsay dili maayo nga mga kinaiya, isurrender sa Ginoo. Itugyan sa Ginoo. Si Jesus mingon, duol mo kanako. Kamong tanan gikapuyan o gibugatan, papahulayon ko kamo. Maubitan nang na ako'y kompos kapahulayan. Ako pa nang gigamaan og sounds. Ako pa nang gitarong, mga kaigsuonan. Kay ang una na akong record, ang giunang recording ako mang giilisan. Kay wala man ko'y license sa ato. Karon na ko'y license, mga kaigsuonan niya. Malipayon kay ko nga nagsakripisyo, dili lang kay ako, pati akong asawa nagsakripisyo na din tanan. Kung nasaid ko nga akong sakripisyo mo ani sa panahon nga kami mo atubang sa Ginoo. Kung nagsakripisyo may, mga kaigsuonan, ako ning gitudlo ninyo, mas dapat usab kitang mo sakripisyo diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Kay kini dili gayud kalimtan sa Ginoo sa panahon nga matubang tani. Dalaygon ang Dios, mga kaigsuonan, nga nakadungog nakabati ta sa iyang mga mensahe, pagpahinomdom sa angay natong paningkamutan, tutukan. Og kabalo ko nga doon na kay nakatunan. Kabalo ko, mga kaigsuonan, nga doon na kay natipigan nga mga pulong. Magampo ko o magampo sad ka, pasalamat na to ang Ginoo sa kinabuhi iyang gibago.
kay ang gugma mo ato asang daygon ay gyong ug ato siya nga pasalamatan mga kaigsunan hangtod karon sa ato ang nadunggan nga mga pulog pagtulunan nga ato karong nasabtan sa atong panag-uban. Dawata ang mga halad ko, O Jesus, dawata ang mga halad ko, O Jesus, dawata ang Mag-ampo ta mga kaigsunan og pag-ampo sag imuha. Pwede ra gyud kay mag-ampo po ka para nako. Iampo nato ang tanang mga nangulo, mga pastor, mga nagsangyaw. Og tanang mga tao nga matinud-anon. Katong matinud-anon, kabalo ba mo? Grabe matinud-anon ang Dios. I-bless kita sa Ginoo. Amahan na mo nga Dios nga makagagahom. Salamat o Dios imo mga pulong. Salamat o Dios imo mga mensahe nga imong gipabot kanamo. Salamat o Dios sa mga tubag sa mga pangutana nga mo karong nahisgutan sa imong panag-uban. Nakita nimo ang mga panginahanglanon sa imong katawhan, sa ilang pagpanarbaho, sa ilang pagnegosyo, sa ilang pag-atiman sa ilang mga pamilya. Amahan giyahay ang matag usa. Ug usas mga giya nga amo ang nasabtan karon, nakadungog kami sa imong mga pulong. Number 1 nga mo giya kanamo nga mo'y among gikinahanglan mao ang imong mensahe. Kay diha sa imong mga mensahe, walay lain namong padulngan kundi ang imong panalangin imong gisaad ug giandam. Busa salamat o Dios nga imo kami gidasig sa pagpaminaw kanimo. Imo kami gitagaag kusog sa paglahutay sa pagkaton sa imong mga pulong. I declare in the name of Jesus, abundantly blessing upon blessing sa mga taong matinud-anon, sa mga taong wala mo hikaw sa mga butang nga alang kanimo. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo nga imo kami atiman. Uban sa akong mga kaigsunan nga mga listeners sa FM station, sa nagalaing mga FM station, sa tanang mga moriple, sa tanang nga mga followers nga nagtanaw, nagsunod, naminaw, namati sa imong mga pulong nintagna, I declare nga imong gi-release ang imong panalangin. I declare nga imong gi-release ang pinasahing pabor in the name of Jesus. Ang imong langitong proteksyon mabati masinatian sa tanang mga tao nga nagsunod imong programa. And thank you Lord sa imong pagpanalangin o pag-atiman ka na. Among isalig itugyan diha kanimong kinabuhi. Dungog mga pagday, alang lamang kanimo mahal. In Jesus name. Amen o amen. Oras atong programa alas 7:24 oras na pod nga mohatod ko sa akong mga anak. Kay ni kahas ko na ni sa akong anak mga tigsunan din ako magatod-hatod ani kay musalig naman kong mumotor-motor. Ang akong anak kinabugulangan nga si David nag-edad na og 12 man siguro ni 11. Dili pa ko musalig yun nga magmotor-motor pero kabalo na siyang mumotor. Sakyan sa ayahang inahan, sakyan sa akong asawa. Mangusog yun siya pero sakyan sa tulo, sakyan sa duha, okay naman. Pero sa panahon nga na ay mga estudyante, dili gyud ko mosalig mga kaigsunan. Kana maayo magunang safety gyud. Safety first, no? Kini nyo igsuon Pastor Gideon moingon na usab sa atong nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin og mag-uban kanimo, kanako og kanatong tanan. God bless. Good morning. Pagday nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalan mga pagday mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang.
Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, iha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Hesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan,